Demone, ang prinsesa sa kanyit-nyet. Daghan nga buang sa kung kaani ang ilabi na makalakihan. Excuse me. For your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni way kalingo. Ang si Kensi ka musultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot? Kinsa ka ba? Ako si Chululot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil! Kaplita ka ng pistola, aron doon ay mamatay! Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaigo ka! Ayaw! Ayaw to, yan, Jumong! Sige! Kaplita! Kaplita na yung duma! Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Ah, di ba oy? Ha? Ako na igo! Ay, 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 bangas ka! Sila si Fernando! Super Radio Production Center. Mudalit kaninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chululot, may angel nga Sherrod! Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa, Chululot! Mahal ta ka og ang kuron tagyot ka! Nag-uban ta lupa sa langit! Ha? Ay! Ay! Gilokos ko wakli! Si Chululot, may angel nga Sherrod! O garon mga higala sa lain na sagsumpay, dini katong sugilanon nga naguluhan. Si Chololot, my angel nga charot. Bantay lagi mo nagbalik ako. Kung naa pa ninyo gito kung kapilya, bantay lagi mo. Psst. Oh. May nalitsit ako. Psst. Kisa ka? Ay, kung surang-surang ka, init ra ba ganing ugot nga lig hungawan karon. Kisa ka? Gusto kang mawa ka ng init sa imong o? Pwes, tutuki ko. Kani tutuki na kani. Because, kana, duha kay Maya, ha? Sige pa, tutuki ko. Tutok pa. Sige, tutok pa. Tutok ka, kana, kana. Ah. Ay! Tan-awa kung unsay imong makita sa akong mga mata. Ay! Tutok yun! Ug tan-awa. Unsa, ha? Unsay imong nakita? Muta! Ay! Ah! Dili! Uy, wa maepekto eh. Ay, usbon ako ha. Sige, kining duha ka mga bungtod naglagiting ang kainan sa himaya. Tutok eh. Diara. Tutok ako mga mata. Sige na, sige na. Sige, come on. Sige na. Sige yun. Tutok yun. Ayaw pang pamilok. Sige na. Oh, come on. Huwag tangon ako ka ng imong kasuko. Dali, dali, dali. Dali, come on. Uban ako. Dadalhin kita sa aking palasyo. Tan-on yo ikaw sa kadukarin makapawa sa imong kasuko. Dali, dali, dali! Bastaro. Ah. Kumusta naman mo? Ha. Nawala kong pila ka adlaw dinhi murag nangawa naman sa mo. Boss, si Inting Kirat ba? Oh, Oh, boss, inting ba? kaya naman si Inting. Gidungga, Jomong. Usa. Muna, boss. Dungga ba ni Jomong si Inting Kirat? May gani kay wa mamatay. Bita, Dadapag dali sa ospital. Pita ninyo. Sus. Wala nga nang man na imo mobaos, be. Ah, lisod kayo, boss. Kayo, boss, oy. Usa lisod. Isog na kayo si Jomong, boss. Murag, nagmarka bahala na lang. Bitaw, grabe. Murag manabla na lang, hapit. Murag na- Isog kayo. Nya nang hadlok mo. Hadlok mi, boss, ay. Oh, Wa na guna siya panaganam nunggab. Nunggab man, boss. Uy, ikaw sa subi na susurong tabi niya. Oh, mga buang mo. Huh. Usa lang ka tao. Nang hadlok mo. Oh, sige. Susurong ako rin, nab. Itsa ko na kung kumos mo naong. Oh. Sige, dali mo. Anto na to siya sa ila. Boss Toro. Oh, anto na to siya sa ila. Huh. Isog lang ng sagwa ko. Ikaw bitay ang ipangita, boss. Nanasag ka. Siguro sana. Sa? Ikay ang gipangita kay makikamatay jud kuno siya nimo. Ug wa man ka. Ah, sila nilang taon si Inting Kirat ang nahinaykan. Oh, mao ba? Nga, boss. Unsa man, muatak gyud ta sa ila. Swerte na lang siyang nabisi ko. Oh. Ingon man ka, boss, nga atak ko na to siya sa ila. Ay, unya na lang kaya magpaload pa ko. Mga ni siguro og muari to ron, boss, kay mangita na siya nimo. Kay iya gyud kang patyon. Iya, matra. Samling bago yung kauban, siyempre kaugom ng pagtabi. Ano? Ah, sige, sige. Tanam mo, tanam mo, tanam mo. Ah. Ah, kuan, ah, tuon na to siya sa ila, boss. Ah, buang. Giing na magpaload ko kwang guro ba? Da, da, paload pa Uy, ko. uy, sunod-sunod gapil ka. Ay, ay, Re, kada usa. Agay, ay. Bare, re, bro, dol. Be. Da. Out! Kada usa, kada usa, kada akong tingog, be. Kada, re, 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 dol. Daligan, daligan! Da. Ah, sige, tana. Upanin ko ninyo. Magpaload ko. Magpaload ko. Asam ta. Asa ka nimo dada? Ha? Alag pangutana. Unya na pangutana kung muabot na tangad to. Saan ka man naroroon, sinta? Ay, basta kay ako ipaniguro nimo nga malipay kag gyud og mawa ka ra imong sapot. Wa pa kung kailan nimo kinsa ka magyud. Oh. Saya. Kapuya ba ning roll up sa katawa? Ay. Nabuang na ka. Oh, excuse me! Sa kung buang, masila pa ang mabuang sa kung kaanyag. Katawa na sad. Asa man kita? Wait lang! Muabot na ta sa itong dulngan! Asam ka to paingos Pats Jumong. Pastila nung magkasugat to sila sturog ang iyang mga bata-bata. Wa na. Patay anis Pats Jumong. Kay siguro magyumubaos to sila sturo. Lupin! Hoy! Oh, si Kapitan ay siyam kini ako ikasugat. Asa man ka nga mura ka magdunay gipangita. Kay may gipangita ang bitaw ko kap. Kinsa man? Si Pats Jumong. Oh, ganong mangita bang ka? Dili ba pirmi magyumo magkuyog kung nasa tos jumong? Dili ba tuwa man sad ka? Oh, lagi pero milakaw man gud to kay gisapot. Aw ba si nagkuyog slag si Buding Tumboy? Nagkuyog ba nga nangita am sa to? Nagbuwag-buwag nga ni mig pangita. Ikaw kapwa kang kakitang pasjo mo? Wa. Ikaw, kakita ka. Wa. O parehas na. Ah, sa nini ay. Uy, asa man day kakap? May gipangita ko. Kini si Imok. Kinsang imok? Imok ba nga anak ni Pedring? Kinsa man Pedring? Na Pedring ko, duyuan ni si Imok. Si mga... Si mga bibang ba? Si mga bib... Kinsang bibang? Ay katugok iyaan, Lupin. Kinsa man ng Lupin? Lupin ko katong kawatag hinayhay. Kinsa man na siya? Huwag ka na kalay sa mong kaugaling mong buwanga ka. Oh, ako rin na. Ahak biya. Wala na, magbuwag ta, buwang ta nimo. Sige, oy. Kaya rion ko pa ilang ng Maria. Sa Maria, Nang Maria, kung katubang pagalilion ni Sitoy kung maligo. isang sitoy. Kadugong kapitan nga pirmi lang absent sa sesyon. Gusto mo kapitan, ang umay lang kapitan din niya, ako raman. Mauron. Kinsam day nga ni mo, di ba Sitoy? Oo, dahil no. Bagay lapit. Bagay pa na! Bagay pa na! So kuni kangit-ngit ba din eh? Sa mga nas babaw, nabuan na na, nagsasayo na naghubo lang. Maoni, akong giingon nimo. Nga makapahuwas sa gibating kalagot mo. Dali, mangita taglamisa nga bakante. Dali, dali. Ay, si Jumong. Murag namiligro karon si Jumong. Nakita ko sa kong huna-huna nga murag mamiligro niya kahimtang. Kinalang apason ko siya. Mugawas ko nga ni. May kay murag nangatug na sila sa Madir. Apason ko si Jumong siyang nahimutangan. Asa pa maganis pa Jumong eh. Wa pa magyud na uli. Gabi na kayo. Si Patch Buding, nagkatuog na lang pag pinaabot kang Patch Jumong. Ah, di na ko matug. Paaboton ko si Patch Jumong mauli. Uy, ang sama ron? Mura magdunay tao. Tao yun lagi. Mura gikas gawas. Pasig si Patch Jumong na ron. Akong lilion din is bintana. Ah, lagi, tao yun. Dili man ni Patch Jumong. Kinsa man ni? Akong laruan, be. Uy, si Chululot. Siya gyud. Siya ka tumilakaw. Pero asam to siya nga gabi na maron? Ngita ganing madisgrasya ni siya da. Akong sundan. Asa maka ni siya? Sige, Chomong. Aron malingaw ka? Oh, inom pa, sige. Ay, kabala ka. Nadaghang mainom. O aron pag siguro nga ma-enjoy ka, gyud. Kine, So na, nahibaw ka ba kung unsa di ka mahal kung palitan? bisa lagi na. Oh, ay, mo na gitawag og bato. Bato? Siguro bato ka. Siguro ka nga bato na. Bato ang tawag adi. Bato sa impyerno. Di ordinaryo lang nga bato nga pwede rin mong ibalas tirador. Lahi ni siya nga bato. Doon na ni siya power. Power. Yes! Munang mahal kay ni siyang klasihas bato. Ah, kay kung makatake ka na ani, mura ka unyag si Superman. Ah! Unsa man gina na bato ha? Mao na siya gitingong. Bato nga puti, sunugon mo piti, mo aso, suyo punog dali. Bato, bebe nga puti, sunugon mo piti, bebe! Sige. Ato nagkutan, ha? Ay ka bala ka, tudluan ta ka. Sayo ra ka ang paggamit ini. Ah, maggamit-gamit na ini, ha? Bato nga puti, sunugon mo piti, mo aso, suyo punog dali. Ay, husto. Gamiton ko akong power aron ako masayran kung asa siya dapita. Tan-awon ko siya sa kong huna-huna. Ani ah. Aha. Ahum. Aha, aha, aha. Oh my God! Kauban iniyas demon ni. Ang kaaway kong demonyo bayot. Iyang ginati Jumong sa usa ka imnanan. Nga dunay mga babaeng nagsayaw-sayaw nga naghubo. Dili. Dili kini mahimo. Oh my God! Unsa ka nang ilang gibuhat? Murag duna sa gisuyop nga aso. Pangitaon ko ka na lugar. Aron kuhaon ko si Jumong. Oh, uy. Nag-unsam na si Chululot. Murag nagyaw-yaw nga siya. Unsa gyud ka ni siya? Doon na ka ni siya tinaguan. Ako lang yung panid-an kung unsay buhaton. Murag lain nito ha, nara. Tuwa, murag misuot siya sa niya nang ngit-ngit nga kakawayan. Mag-unsam ka na siya diha. Ay, Naibawan ko na kung asa ka ng dapita ka ng ilang nimutangan. Kilang adtuon ko ka ng dapita. Ay, ang akong pako. Ipagawas na ako. Ay, niya, migawas na gyud akong pako. Bisag bali ning usa pero mahimo pa ni. Karon mulupad na ko. Ug adtuon ko katong dapitang namutangan nila ni Jomong. Mulupad na ko. Ah! Asa man ka itong nawa malagalit? Uy, usa man to. Mura matog dakong langgam. Usa ka dakong langgam nga milupad og didto magagikan sa nahimutangan Chululot. Ginoo ko. Usay buti pasabot adto. Dili ka. Ungo ni si Chululot. Didto pa ingos Chululot. Unya, nawagtang. Tungod sa kangit-ngit, wa na siya makita. Unya pagkataon-taon, may dakong langgam nga milupan og didto gikan. Diintua didto pa ingos Chululot. Unsa ba kay buti pasabot? Nga si Chululot, usa ka ungo.